Ha? Gusto pa. Gusto pa. Lipay na itong isa, no? Itong isa na ba? Ano? Survive dyan, no? Ano? Payat ng gisilo. Namayat gito siya, no? Mayat siya, eh. Dako, ano ba yun siya, no? Dami, namayat gito nga kasurvive, no? Namayat. Diri ka. Diet. Lipay na ito siya. Lipay na siya, no? Kana? Kana. Mano na ina, isa, bilin. Tanong ka, dali. Tanali. Tanong po na kung kanay, dati siguro na ko, eh. Chito pati! Ano tayo? Dali na. Ay, kini. Uy, napinahulog ko.